Nadahong ba ninyo nga ang usa ka ministro sa usa ka simbahan ug maoy pila ka aptik mo bantay sa iyang mga sakop na himong miyembro sa atong iglesia? Pinaagi sa Kinsa may inyong tuhuan? Kini sila Bible study sa inyo o ako inyong pastor? Si Pastor Hermano Bansalunon usa ka gikahadlukan sa ilang tribo ug dili basta nga madala sa ubang relihiyon. Sa wala pa ko nagpastor, ang akong kaagi na ako sa simbahan, nagmatinumanon, nag-alagad. Ang religion sa una akong sandigan, akong nakuptan. Murag nakita ko, kung sa sundalo pa, huyang ang akong mga dala. Nagwali sa mayong balita, pero wala ko muadto musangyaw kung unsa ang mayong balita. Ang mga laiko sa iglesia sa Adventista nakahigayon sa paghatag ug pagtuon sa Biblia alang sa usa ka pundok nga nagka-interes sa pagpangutana sa maong pagtuon. Apan kini naundang tungod na hibaw-an sa maong pastor. pinaagi sa ato mga pagtuon. Kinsa may inyong tuhuan? Kini sila Bible study sa inyo o ako inyong pastor? Kini sila ayaw pagtuan kay dili ni maal ng ilaha. Kamo ang matuman kay kamo akong membro. Sa tanan mo ato dito taon sila nga nagbalay-balay, akong punggan, hawa mo diri kay ako'y wano. Gusto mo nga magtawag kong tanod? Nagwali kog napulo kasugo kay wala man diha na sa kini sa amoa nga magwali kag napulo kasugo. Kay kung magwali kani kamo basa ka laktawan yun ng adlaw igpahulay, laktawan yun ng Sabado kay among gireject ang Sabado. Sa panahon nga naa siya'y kukabildo bahin sa balaang adlaw igpapahulay ug sa balaang bautismo, iyaha kining ginahinuklugan. Ug tinuod gyud ay ang Biblia nga tutom nga gisunod sa mga Adventista del Sétimo Día. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gihimo sa Dios. Karon kay pag-ingon sa among pastor kay duha man ka pastor dito. Dili tinuod nga naabay na pulo kasuguan. Gibusdak na kong Bible, dayon lakaw mao ni karon wa na ko mabalik diri na. Ingnan ako nga ang tinuod ay nga kasuguan wala magbungkag, wala mausab, mao lang giyapon. Mo na ako karon kining 720 akong gibiay-biay, akong gi-lockdown pero diri dia ang tinuod nga kamatuoran. Sa iyang hugot nga pagtuon ug pag-ampo, kauban sa iyang inahan ug igsuon, sila nagdesider nga modawat sa balaang bautismo. Igsoon ako sa pagtuo, ang Diyos sa langit nalipay sa imong desisyon. Kining kautuhon kining adlaw ako gidawat. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Malang Espiritu Santo. Amen. Buta sa iyo. Sa wadamhang nga panahon, ang kanhing layko nga iyang gipalayas ug iyang giyaga-yagaan nakasaksi gayud sa kalampusan sa iyang pagdawat sa atong Kristo. Salamat kayo, magkauban na kita sa buhat sa Ginoo. Sa katapusan. Paninguhaon nako kadtong una na kong gibarugan nga ako putos yang anaon kay para magsugod nami nga ako ipaila didto. Akong mantala sila katong atong gibarugan nasayop dayta. Paminaw jud sa journey in God kay diha ang kamatuoran mo. Diha ko nabuksan akong huna-huna nga diri di ang tinuod nga maayong pagtulong. Kini usa ka dako nga pagpahinumdum sa atong pagpanaw nga ubay-ubay pa ug dako pagayod ang atong tahas sa pagbantala sa mensahe sa kaluwasan. Ang atong paningkamutan itang tanan mag-ugyon sa pagbuhat aron ang tanan makaila sa atong buhi Dios.
gikan dinhi sa Southern Mindanao Mission, kini ang inyong papaglaom, Janine Kennedy.